Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Kung sa kapulisan sab ko madangop. Nakasiguro kong dili na gid ko mapuhi pa. Tungod kay grabe kayong influensya ni Robert. Tungod ni General Tipalo nga iyad ang tao. Naunsa naman higdagan sa mga panghitabo karon. Ang mga taong gitugyanan sa mga tao nga manalipot nila. Mao naman hinuon ang nagpasiugda sa mga pinuang o kadautan. Pipila na lang ka mga sakop sa kapulisan. Ang tinud-anay nga nagtuman sa ilang gipanumpaan. Pipila na lang ka. Oh, may sakinan nga may hunong dili kayo layo ni bahay ni Mandan. God, tingalig mga sakop ni Robert. No! Oh God! Sila day si Mandat og si Tasyang ganang yung gikauban. My God! O si buti pasabot ni ini. My God, no! Dili tinuod nga may uban sa ilin kang Robert. Amo man untang gisuwayan og sunod ang ilang gisakyan, Ma'am Rian, pero wa na magidamo makit eh. Ay, nga naman di ay, Ma'am Rian. Tasyang, Mandat, si Robert mo'y utok sa pagpakidnap na ako. Utsyalan! Ha? Uy, kinuo ko. Mao ba? Hala, uy. Ingon sa ko makatuoy ni Ma'am Rian. Nauwahi na ang imong suwat, no. Hay, pastilan. Hasta ko. Ingon sa dili po ko makatuo, Ma'am Rian. Dili ni mahimo. Namiligro si Elin sa salbahis og plastic nga Robert. Hayop siya. Salbahis sa tanang salbahis. Hala, uy. Ginoo ko taon, uy. Hindi ko sabihin tupuhaton ini, uy. Hala, ginoo ko si Ilin taon, uy. Kasayang po doon nga. Wala na mo masundis taxi. Doon kayo magulming nakapag o taxi nga mong sakyan. O niya kay, wala naman na mo masundi. Maong nagpahatod. Mitinin mo, Ma'am Rian. Uy, usa ba itong buhaton ni Ma'am Rian, uy. Si Ilin taon, uy. Uy, bitaw. Naglibog ko ta siyang. Mandat, uwa ta mahibaw kun kinsa karon ng angayan natong saligan. Tungod sa ka-influensyado og kasalbahi sa mananap nga si Robert Valdez. Robert, layo pa ba ang safe house nga imong giingon nga nahimo tangan ni Rian? Doon na lang tayo, Elaine. God, nga naman eh. Huwag ko makasabot sa akong gipati. Kanang dakong bahay nga doon na lang, Elaine. Naadiha si Rian. Mao ba? Niya na ta. Ako lang mablin mo, Elaine. Kadita, ha? Ni ano sab ka to mga tao nga nagpantay na ako dito sa akong gipuyan. Okay. Kanawag na, Elaine. Nagpaabot ka ni mo si Rian. Robert, nganong naa ka na mga tao nga imong gipabantay na ako dito sa akong gipuyan. May convoy sila na to for your safety. Sige na. Sudon na to si Rian. Ang si tanaw na mo nining dapita, Elaine. Hain si Rian, Robert. Si Rian? Si Rian! Kadiyot. Kailangan gamitan siya o chloroform. Pasun ko kining akong panyo. Aron mapasimot niya kung mag-wild siya. O sa ba, Robert? Hain si Rian nga imong giingon? I'm so sorry, Elaine. O sa buot mo ipasabot? Ani ka na mapuyo din, Elaine. Hangtod sa hangtod upan ka na ko. Usa! Usa! Sa ato pa! Imo kong giilad! Wa! Dinis Rian, mao ba?
Bayan sa iyang pagtuo. Nga ikaw ang mastermind sa nahitabo ni Jan, dili ba? Dili ba? Ha? Dili ba? Salbahis ka! Kiilan ko di mo! Kiilan ko di mo! Ako! God! No! No! Mananaw! Hayop! Salbahis ka! Hayop ka! Simuta kini Ilin! Simuta ni! Iba na siya. Sorry, Ilin. But I love you. I love you more than John Edgar. Napahimutan ko na siya sa danan nga may mga leather na gifasin sa iyang lawas. Diha sa danan. Sorry, Ellen, but I have to do this. Naginalang siya og injeksyon nga makapaluya sa iyang lawas aron dili siya makawait kung maulian na siya. I'm so sorry, Ellen. Buhaton ko ni. Pero dili ka mamiligro. Dili, Ellen. Unsa man ka-importante ang gilakaw ni Robert? Hangtod karon, wa pa siya mahibalik. My adopted son, Robert, kinahanglan masumpo kining imong mga kabuang. Kinahanglan kayod. Nalukit na ako ni mutangan karon ni John Melcar ug saging ngalan ug Jumbo. Niinihi kayo na. Kinahanglan gamitan ko siya sa akong naibawan nga mind control. Ako karon ang mutudlo sa mga butang ang ayan niyang himuon. Magsin ko karon mga kamansa sa chip nga naakaro siyang lawas. Lakip na ni Jumbo. Brandy, mayroon ka bang good? Layo pa to sa amo. Layo pa kayo to. Musamot kag kadugay ano. Kita duha, madugay kita rin sige kagunong da. Luwas na ba ito na ako pamilya tahon? Unsa man ka? Jumbo, may nabati kong tigog sa kong utok. Usa? Naunsa naman sa taon ka, oy? Tuwa ba ka na? Larga na taon kaya akong pamilya taon, Brandy. Maunsa man taon ka? Sige na! Ayaw pagpalayo. Paabutan ko niyo sa imong himutangan. Naunsa ka? Jumbo. Bising ka mo nagmatan. Jumbo, paabutan ko ninyo diha sa inyong nahimutangan. Uy. Usa mo to? Kadungog ka to, Brad. Murag na inisulti sa akong bagol sa akong utok. Magpaabutan niya, Jumbo. Magpaabuta. Magpaabuta, Brandy. Magpaabuta. Mga 40 kilometers pa nga ako pagpadaga ng auto. Una ko maabot sa lantangan nila ni Brando ug Jumbo. Jesus, please help me. Ikaw rin makatabang na akong Ginoo. Nahibaw ka kung unsang ako mga saha nga nahimo. Ang tanan ng mga bati nga mga butang ako nahimo dihang ilawang pa ko sa pundok. Gusto kong mamawi, Ginoo. Maong tabangi ko. Wa ko'y mahimo kung wa ka. Dili ko maproblema sa signal sa mga dapit. Ngayon karon ang utangan ni Brando ug Jumbo. Kaya, magkita din sa kidana kong tap. Sa Digimap nga connected through net sa akong site. Nagtaas ang signal dito dapita. Humadin mo ang kibuhaton. Si Robert. Siya no sa mga kontimanon. Suwayan ko pag-track ang signal sa chip na nakakaroon siyang lawas. Aron mamanduan ko sa siya. Ug sa ingon, dili na siya magkahimog mga binuang pa. Pakusgan ko papadagan ako ng auto. Inanga, mabutayin ko dito nila ni Brando ug Jumbo. Medyo may ganagaan ang akong paminaw nga natago ko na si Elaine sa akong rest house. Si Professor Juan Miguel Salvador. Balikon ko sa siyang apartment. Ang gagusab nga general si Tipalo, wasab yun manawag kung unsa na balita sa ilang pagpangita kang riyan. Pweh! Akong tawagan.
Professor Robert? Hoy, gago! Hain ka man ron! Unsa ni balita ni Rian? Ha? Dok, wa pa siya makita sa atong mga tao. Oh. Lakip na si John Milgar. Bullshit! Giunsa man ninyo sa pagpangita? Ka mga bugo ba ninyo? Gamita ko ng imong influensya, be! Tipaluha ka! Pastilan, Dok. Dili na kong ka pasaya-saya ron. Nanawag ang akong amigong general dito sa kauluhan. May gihikay na kuno nga arrest warrant nako. Unsa? Unsa arrest warrant? Sa unsa? Gawas nga nauting kay ang mga pulilyason nako sa una nga maoy mi back up aron mawa atong mga fan sinakong bugas gikan sa Vietnam nga nasakpan sa taga-custom. Daya pagani sa pier area, Dok. Katubang imong mga palusot nga wa mag-agi og custom aron makalikay sa tax. Og sa mga panuway ning sakop na to, Dok. Katubang tao na tong nagbantay nilang jumbo brando. Kirit sa mga taga-NBI Manila o mga kapulisan gikan sa Manila. Nasikop ang mga ukok. Ha? Bullshit! O kumao na dako kay problema ron. Kay nanapla ang mga buang. May nagasulti na kung ipang torture ang mga inampak. Marag mga bayot. Nagpatuyang na lang kung ngal-ngal sa ilang baba. Giamong ko. Lakip ka, doktor. Panumal! Maong nagtago-tago taon ko ron, Dok. O hasta ka. Namiligro po ka nga malutsan og warrant kay miluat og mga finabit ang mga ugok, doktor. Sa tanan lang nahibaw ang patok nako og nimo mismo. Unsa? Bullshit! Panuway! May kapit ka sa Malacanang, Dok, di ba? Pagpatabang taon ni Madam dito. Bullshit! Bullshit! Magkalagot. Imbis na kuhaan na unta ang akong problema, naulipa naman inuunog dako-dako! Pa! Damn it! Damn it! Ah! Animal ning doktora. Professor Robert Valdez. Kung mao naman gani ni katapusan sa tanan, aw, mag-iyahay na lang ta. Kikidritso lang niya og putol ang among panagsulti sa cellphone. So, sa ato pa, iyan ang hinggiit sa puwera. Pwede kong mahimong state witness. Batok ni mo, Professor Robert Valdez. May kailasab kong influensyado sa justice system. Mientras na pa siya, kundi lang may lisdan si Madam diha sa Malacanang. Tuna pa ko'y kakapyutan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!